Daghan ang nangamatay. Daghan nga mga kabtangan ang gipang-anod sa baha. Ang multi-billion nga flood control project dinhi sa Barangay Kutkot, lungsod sa Liloan, wa nakaprotektar sa kakusog sa bulog sa tubig baha. Usa ang Liloan sa mga lungsod sa Sugbo nga daghan ang casualties dihang gikuso-kuso ang Sugbo sa bagyong Tino. Sa habig sa Sitio Ilaya, Barangay Kutkot, Liloan, nagguba ang flood control project na tumpag ang paril. Wa nakasugakod sa kakusog sa bulog sa tubig baha. Actually kaning tibuok diri sir gikan diha. Kutob bito atong atbang katong may bungtod. Tubig ni sir, pulos na ni tubig. Kung dinhitan ko asa man ka kuan. Dinhi sir mulapaw nimo sir. Ugari ka dire kani nga area mulapaw nimo dinhi mo maagi dire. Oh, so gimong kwintahon jud sir kani siya tanan kutob didto sa mainline sa boundary nga tulay sa Liloan o Compostela, tubig na sir paingon sa dagat. Adunay mga residente nagtuo nga ang pagkaguba sa flood control project usa sa hinungdan sa ilang nasinati nga grabing baha dihang gikuso-kuso ang Sugbo sa bagyong Tino. Kaluoy sa iro. Hoy! Alay! Daghang Pinoy-anan ang nangaguba, daghang kinabuhi ang nangakutlog. Daghan ang nadismaya. Pwede pa apatabang ni Diri Dapita Villa Azalea Kutkot Liloan, please. Please guys, tabang. Wa gid makontrol sir. Wa gid kay wa man to mahibaw og maging mahitabo. Umayon na to kay sa daghan nga dugay ng kuan dire, karang dugay sige bitaw lunop-lunop. Karon pa nahitabo ngayon ani gid ka grabe. Nga ni awas. Awas gid siya oh. Di sa ni mayon ani og duwa pa ni naguba ni nila ang riprap. Di na mayon ani. Sige reklamo ko to sa silingan na mo, gigagaw na ko. Niingon sila nga tagalungsod nga pagkakaban lang kuno bako. Kaya malom-lamong sa pa baron di kaawas ko na. Kaya nahurot na rin ko ng budget na ngadto. Nya pero wa pa mahuman. Tagaan tag justisya ang mga Cebuanos. Nga nung may tabo ni nato karon kaning flash flood dito sa tuwang province. Gihimo ang Kutkot River Flood Control Project aron maprotektahan sa baha ang mga komunidad nga duol sa sapa. Ang Kutkot River Flood Control Project sa Liloan ubos sa Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation nagipanag-iya sa kontrobersyal nga kontraktor si Sara Rowena Sara Diskaya. Actually, I still talk to my sister using our British accent. Og MC Geometric Proportions Incorporated. Sa maong kontrata, ang completion date sa maong proyekto ni adtong Marso 10, 2025. Na kuan mo na guba. Naguba sa tubig. Mo to nga nag-abot ang kuan. Mo to nida kong tubig. Dili makailig ko na. Paminaw ko practice kailig ko gid. Wala yung mga kuan gagmara kang pangbutang nga kabilya. Mo to nga gubang sa pa. Pag nahog yung isa kong gamit. Kani mga issue ng flood control ba mga matay unta ni mga politiko nga involved aning flood control. Tanawa unsa nay tapo karon? It's time to speak up, Cebuanos. It's time to speak up. Dapat atong i-pressure ang mga leaders karon ug dapat na mapriso aning kaning mga politician nga na-involved aning flood control. Sa kontrobersyal nga mga isyu sa flood control project sa Pilipinas, daghan ang mga nangutana sa tinuod nga implementasyon sa maong mga proyekto. Ako si Monching Auxtero, kini ang Sugbo News Live. Please guys, tabangin.